Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Pebrero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 22 ngadto sa 25. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo, sa mga Hudeo, sa mga kadaguan, sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaon. Patyon siya ug manhaon sa ikatulo ka adlaw ug miingon siya sa tanan, kun may buot musunod kanako. Kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kun maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya, wala gayon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Pag-ampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umbani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo, sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.